akong interview sa tatay. Sa iyang panginabuhian kada adlaw. Sa iyang panginabuhian gali tay. Mga taon pananggot. May mahalin, kakaon sa bugas. Di mahalin ha, wagi bugas. Ya, pila man sa tanggalon na natay. 50 lang, berato raw ta kayo. Ano ilang panginabuhian ni tatay dili. Ang uniform guys. Uniform sa Uniform pananggot. sa panggutan. Paghapon sa musaka. Pananggot, wagi kwarta. Gawin kayo. Ikaw bugas. Di ka pusaka ginutan. Mo ni guys, mo ni panginabuhian diri ni tatay Distri. Mo ni ilang adlaw-adlaw nga panginabuhian ang pagpananggot. Guwang na tatay guys. Doon na kayo mo sa kaglubi. Tasan pa. Dugay pagkanuman. Lapit sa kaoras, sa kapunuan. Ini lang yun, parang kakaon. Nya, kada semana sila mo kuantay, mo kubra. Ay gamay, kubra lang 500, nasay 500. Meron na palit bugas. Ano na guys, doon kayo ang trabaho ni tatay. Mananggot, tiguang na, buntahon lang.